sa tagag-pagtagad mga higala kay kiniunsa naman ning boxing ni Basti Duterte mga higala og ni Nicolas Torre. Diversionary tactics ni Ordili, na bahala na lang tan-aw lang kita ini kay welterweight division eh. Si Torre mahigara naa sa pagkakuan. Orthodox niya ang style, si Basti kini niyang si Basti may orthodox, si Torre may gala south pole. Ini si Torre inspired by Manny Pacquiao ni. Kay mi fight man si Manny Pacquiao may gala maguwang siya og 16 ka tuig ni Mario Barrios. So mi fight man siya daog daog na draw na hinoon. Kini story po noon na niya nga total maguwang sa 18 ka tuig ni Basti. Pero way siguro nga og timing ambot og ang games sa amusement board muhatag bakag otoridad ani mahigala kay delikado wag mga disgrasya mo diha. Kinsa may oy basulay. Atong pagtagad lubutaga mahigala sa tumawad-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Sports ngayon. Ato balita sa sports, siyatud garon sa atong sports analyst ug international boxing judge. Kasama ang Edward Liga sa linya nato ron, kasama ang Edward by buntag. Kasama ang Edward. Maklaro ba? Klaro kayo kasama ang Edward. Maayong buntag kasamang ken kining atong balita sa sports giatol kanyo sa DTX sa 500. Nagsugod na og negosasyon ang kampo ni Manny Pacquiao ngadto sa team Rolly Romero no alang sa WBE welterweight championship showdown no karong masa di pa matapos ang tuig matud pa ni Sean Gibbons nga priority nila ang WBE welterweight champion nga si Rolly Romero. Wala pa yun nakabot nga kasabutan apan nagsugod na sila no pagkumbinser kay labi na si Romero willing usab nga makigsukmagay ni Manny Pacquiao kay numduman nga si Manny Pacquiao na katabla ni Mario Barrios ni adtong adlong Domingo sa ilang WBC welterweight championship. Si Romero mas bata pa ni Mario Barrios pero bisan pa man ana nakita sa tibuok kalibutan nga aduna pay ikabuga si pambansang kamao mao moaway pa kini sa dili pa matapos ang tuig. Sa boxing gihapon kansilado na ang away tali ni Mayor Basti Duterte og ni PNP Chief Nicolas Torre. Human nga milatag og kondisyon si Basti nga musoko lang siya umudayon ang away kung ang tanang public officials apil na si Presidenta Bongbong Marcos mo pahigayon ko ni sa usa ka herpyo follicular drug test diin na imposible kaayo tungod kay si Torre usa ka elected dili usa ka appointed official dili siya elected ug ikaduha ang drug testing sa Pilipinas dili siya compulsory ug kadtong musupak pwede mo muadto o mudangob sa Korte Suprema. Andam na unta ang Rizal Memorial Coliseum kay dili man andam ang Smart Aranita. Ang Rizal Coliseum mi confirm na nga mo host sila sa mong away na apoy usa ka casino nga adto sa ilang ballroom pwede sab dito ipahigayon og si Senador Ting Lacson anda no usab nga mo-donate sa iyang usa ka buwan nga pensyon no alang sa maong away apan ang kondisyon ni Basti dili gyud kini mahitabo og walay away nang walay away nga mahitaw bisan pa man ana gidahuman nga mupakita si General Torre dito sa Rizal Memorial Coliseum karong adlang Domingo alas 9 sa buntag bisan pa man og dili motunga si Basti. Si General Torre ra ba kasamang Edward gahapon nagbakwa na siya sparring dito sa boxing gym sa PNP. Karon sad ganinang buntag gauwan dito sa Manila, nagpauwan nagjogging. Murag yung giseryoso. O giseryoso niya kaya kuan din siya kanang sa PNP appeal siya sa boxing kanang team, no? Tinuod to kasabang Edward. Tinuod siya tapos matanaw nako na siya basic, no? Maklaro man nimo iyang porma. Kato na kuan siya, nakig-sparring siya.
O dili minon kanang yung na makita nato ang kapaspas tungod sa iyang edad. Pero tan-aw na ko ang iyang porma, ang iyang basic naa siya kasamangkin ang iyang porma sa iyang tiil, inigbuhi niya sa kumo, iniga job niya, pero nimo nga naa siya ay basic no kaysa kanang wala pa ba nga tudloan na nimo magpataka lang kanig sumbag. So maklaro na to nga na mao din ni niingon siya nga kung pwede boxing lang, ha? Kay kung all around sa mas atong gisugyot ni Basti basig ilamba siya ni Basti kung si Basti tinuod nga expert sa taekwondo, i-take down siya kasamangken. So kung Mao din ni siya nga wa sad gyud magduha og dawat sa hagit. murag ana akong tan-aw kay naa di ay siya kanang background sa boxing na kasamangken. Kay tan-aw niya kung arisa kanang all around fight nga wala no holds barred nga for example murag MMA kaya ra siya i-take down ni Basti ug posible pa malubag ang iyang liog ug ang iyang mabalian pa siya sa iyang tiil og kamot kung arita sa kanang taekwondo ilang pagabuhaton kasamangken. So dito sa boxing murag pabor siya kay kaniadto kanang nag-train siya ug makita nato nga naa siya basic skill sa boxing kasamangken. Tanaw na imo tanaw ka sa mga Edward kay kuan ka kanang kamaog yung kaning mga duha klasiha sa sport kay judge gug ka. Tanaw nimo ato yang porma nga nag-sparring siya atong iyang partner dito sa boxing gym. Kamaog siya mo boxing di ay? O katanaw ka mo siya mo boxing. No, tanaw nako. Kung madayon to siya tapos insayado lang si Kuan Basti, tanaw nako pildiyon siya ni Basti oy bisan pag kamao siya mo boxing kasamangken, no? Ang wala lang siguro ni Basti mao ang kaisog ni Torre, no? Si Torre bisan pa man siyang edad, no, nga 55 si Basti murag 37 years old. So bata pa kayo sa boxing ang 37 years old na pa na sa iyang peak sa iyang career. Kung insayado lang si Basti kanon to niya si Torre labi na kay dako siya kasamangken, no? Oh, tinuod. So pero tan-ala ko di na madayon so kadtong mga sponsor na ihatag na lang to niya in town sa biktima sa kuan sa bagyong Krising ug danti tong ang ilang mga kanang mga gipang sponsor kasamangken, no, kay angayan sang tabangan. Pero sayang kayo daghan na kayo untang gusto mo tan-aw og ang pay-per-view pang uban. Kay gusto sila kay muraga ganahan gyud sila, no, ang mahitabo unta ang maong away kasamangken. Pero Ni Senator Panfilo Lacson bitaw ningon man gyud nga og ako'y paingnon ganahan ko madayon iyawat na lang daghan matabangan nga mga victim sa baha. Oy, no, daghan sa akong na istorya kagapon, ubay-ubay sab ang gusto gid mo tan-aw mga negosyante pang uban, no? Oh, na naman gani kunoy willing gyud or mga kuan ba ni kuan ni kada bitaw ni promise na nga mo sponsor mi og donation basta madayon. Oh, daghan ubay-ubay gyud, no, nga mo donate unta basta madayon lang to kung ako pa ana karon wa mamadayon ikuan lang to ang kondisyon ilain na pud tapos siguro sa ubang boxing events i-appeal sila isip special attraction, no, para madayon din ang special attraction mo kung ginsay na dakong boxing events appeal sila so para makatrain sila og tarong unya special attraction sila kasamangken, no? No, ang kuyaw kasamang Edward og dili na magpaabot adtong mga dagkong duwa ang ilahang part nga mooy paaboton. Kuyawan ko nga basig magkasugat sila ba og diya mismo dayon gani. Magsinuntukan na lang diretso kasamangken. Kuyawan ta tungod sa kalagot ba inala gani ang emosyon sa tao sa di nato mapugnan ba. Tungod sa kasuko unya mahagit gani. So tanaw nimo di na ni madayon. Yung lisod bang kondisyon ni Basti? Tanaw na ko kung atong tumanon tong kondisyon ni Basti, imposible to. Dili to mo si Bongbong Marcos daan di na musugot kasamangken. Oh, hagbay pa guni sa giyagi. Hagbay pa na sa panahon si Tatay Digong pa ang mihagit ana sa una, imposible na. Do you think si First Lady Lisa Aranita Marcos mo kuan pug ka mo submit pug ka? Imposible kayo si Tatay Digong pananawagan ana sa una og imposible na mahitabo, no, og kaibaw ko og ang ubang sang public officials nga ko na muadto na sa Korte Suprema aron question, no, so imposible na nga kuan nga kondisyon nga mahitabo, so di gyud na mahitabo ang mong away ang ato lang ana kuya og mag-abot ba wala na di na ni boxing di na ni langgo na ni ang kuya og moangal ang uban sad kasamang Edward moangal ba na nga pag boxing mo dia ay ninyo giangin.
Pwede po. Pero kuan to mas dako to malikom unta nga donations kasamang kiyan kung nadayon to no kaya sama sa imong giingon si Senador Pampilo Lacson ug ang uban nga mga senador mahigugmaon sa boxing sa ni Jinggoy Estrada, GB Ejercito, uban diha no mga higugmaon sa boxing sila ni kahibaw ta nga mudunit pud na sila og nadayon kasamang kiyan. Unya ang mga senador naapod sila yung mga pabor asa sila pabor maurag makuandugan agod mug mga pro Marcos og pro Duterte kasamang kiyan mahana pud nato ha na mahana gid nato lang sitwasyon na pero wala no kutob na lang na pero bisan man na ingon si misaad si Turi nga naa siya sa Rizal Memorial Coliseum alas 9 sa buntag karong adlaw nga Domingo mamutunga man o dili si Mayor Bastia Duterte kasamang kiyan. Pastilan. Sa arita sa PBA suwayan sa talk and text og karong gabi ino nga malugwayan pa ang ilang serye tali sa San Miguel Bear. Human nila na pildi sa Game 4 ang San Miguel Bear, musuway sila sa Game 5, musuway sila sa Game 6 karong gabi ino aron malugwayan pa og makapugos kini og do or die game alang sa Domingo alang sa Game 7 kanunduman nag-enjoy og kartada ang San Miguel Bear sa nga 3-2 ang ilang ang record nila sa maong serye og karong gabi kumodo og ang talk and text ila kining matabla og mapugos na alang sa Game 7 nga winners take all karong adlawng Domingo. Kining atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga maoy nagprotekta sa mga selyula apil na ang mga nadaot nga mga skin cells o gipagrabe kini sa polusyon, UV rays, pag-inom sa mga alak nga makahubog og pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals mo resulta kini sa oxidative stress. Kini makit-an sa mga wrinkles ug fold sa panit. Mutumaw ang mga dark spots ug uban pang mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga dunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oxidation. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on internal organ limpyuhon og ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstone sa formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis ug GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto ug sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP. Tatak! Alamin! Salamat ka sa mga Edward Liga sa ato balita sa sports. Mo siya na kompleto sa ato mga balita ni mga oras. Standby lang karon tag-taon ha. Human sa atong pipila ka mga commercials. Kay inyong mabati pagbalik sa Attorney Rufil. Straight to the point. Now atong tagad-pagtagad mga higala. Ining atong dugang mga hisgutanan before tama to sa mga seryoso kayong hisgutanan mga higala. Ya, lari sa tama higigalaan sa dili kayo seryoso. Ngano mayo matag dili kay seryoso kay kini god mahigalang boxing tinuuray lang mga kaigalaan daan pagsugod pa nimo magi-clarix ni. Pero gisakyan mga higala malagmit ug masakyan niya magtandog gayas garbo pwede gong pwede gong idayon na lang ni sor. Kay kanang hata unya mga tandog ng garbo ba? Pareho na sumbagay sa mga bata pagod nga. Inyo man, pik-pik be. May mo, akaripi-ripi be. Pik-pik, may mo, anang bata o sa atin, soro. May ikabe, pik-pik po na, sumbagay na yun. Yun ay mga higala, kuhan ay doon ay program dito sa Davao, nga gipangutanan ni Basti Duterte mga sukid paminaw. Interview, God. Interviews politika, interview mahigala sa iyang amahan niya tuan sa ICC o uban pa mga kaigsunan. Unya, lakbit og istorya si Basti mahigala na anad na sa ining turi. Unya, muna iyang sulti mga sukid paminaw.
og unya naka-mention siya nga kung mag sukmagay silang turi, basin kung kaya niya ni story. Asos, gikubit ni turi mga sukitig paminaw eh. Unya, nag-practice na karon. Kaya ingon mas story, okay, sige, karong Domingo. Tatanaw ng training turi ha. Asa mo itong training turi dong? Kaya napakita naman itong training ni Basti ha. Okay na? Naba na si audio. For me, General. Ada punching bag. Ada pa, lain pa. Ada mga shadow boxing, kini mo yung trino. Kani o. May namalingaw taning kuan, namalinta na to ang kuan. So, actually, okay na push up. Unsa man yung pagka-push up Mao ba na yung standard niya push up? Sabi, katsa dong. Katsa, sa man yung anong sabak man kayo, kung ano mo sa alingasang sa kwandunggan, unsa may kalaki ato, dili to ma-reduce tong iyang kwan, ang iyang audio. Tano, practice story mga ikaw. Kwan yun, ga-practice ko siya mga higala para ready na siya, no? Kay, karon man yung Domingo ang iyang gingon. Bahalag mo tungas, basta o dili, basta to asa dito. Kini punching bag, o ngayon mo matanawan mahigala. Kung tanawan ba ni mo? Mo niya practice. Tayo pa dong, katsa. Kana, ayaw sa butang audio be. Tanawan ko na ngiyang kwantore Og tanaw nimo tinuod ba to no nga doon na sa basic gyud sad niya kuanan. Ang tanawang footwork sa NTL. Kung bati man gyud kayo sad. Doon ay kuan siya. Nasay na mauhan gyud aning boxing kay matud pa sa report nga to nakuha. Sa PNPA kaniadto kini story usan is mga members sa ilang boxing squad sa PNPA. Philippine National Police Academy. Sa bata-bata pa ni siya. So, kani-aning mga tiguang-tiguan na, pila may iyang edad doon, 55 years old. Si Basti, 37. So, magguwang sa 18 years old kang Basti. Magguwang sa 18 years old, pero ma-inspired man siya Manny Pacquiao. Kay katos Manny Pacquiao, magguwang man mahigalag 16 years. Kay 30 years old man to mahigalag Mario Barrios. Napa sa iyang prime. Si Manny Pacquiao mahigalag 46 years old. So, kuan man. Kinini ang nakadraw man. In fact, kung among tan-awon to mahigala, daog man si Manny Pacquiao ito. Gibutang lang to majority draw. Mo ni ang picture ni Ture kanadto. Asa mo to ang picture niya pagka PNPA pa niya dong. PNPA Boxing Corps, squad asa ni? Squad cadet Ture. So sa to pa do na sa basic og ang iyan lang ana nga iyan tong ma-refresh no. Mahinumduman niya mga kagalaan. Kay kini bang pareha ko na sa driving o kanang mag-drive na dugay na kadi ka drive, inigbalik ni mo drive medyo kimaw gamay pero ma-refresh na nimo. Abtag pila ka kilometro ka mo drive, mo balik man imong namauhan. So maning confidence story ani mahigala nga arin tos boxing fighton. Kay kinis Basti Duterte mga kaigsunan, may sumbagay lang nga kanang sa street fighting lang mga kagilaan. Medyo malkan si story sakto tong analysis ni Edward Digas kay kini si Basti taekwondo mo kuning iya. Matod pa mahigalas to nahibaw-an ay si Basti taekwondo,
ang iyang na master mga kagalaan matod pa sa ani kasamang Edward Liga sa iyang analysis ganina sa atong sports update. But kung taekwondo mura ni kuan panalitan og mixed martial arts, medyo advantage kung nga fighton sa mixed martial arts. But kung nga fighton sa boxing, malagmit pa nga di pa nimo masiguro mga higala og mo daog si Tore, no? Or maka bisagi mo daw bisag ka majority draw. Ano man kay kini ni ang pareha ba atong fight ni Floyd Mayweather Jr. og ni Conor McGregor? Si Floyd Mayweather wala na siya, retire sa boxing, but do not fight mahigala nga ang MMA champion kato si Conor McGregor iyang gihagit si Floyd Mayweather og pinaksiyay. Ingon si Floyd Mayweather nga dili ta diha sa MMA, arita sa boxing. Kay boxing daghan mga rules ang boxing nga lahi ang rules mahigala sa mixed martial arts. So kanagong kuan datanan hasta patid hasta kuan dili madaan na arikas boxing lang. O gawas kung maingon kag ang kategory kickboxing sad, no? Lahi po ng istorya ha. So si Tore mahigala kuan po siya tan-aw niya, sige, ari na to kumbatihon sa boxing. Tarawa kinigo niya push up lang da ano. Mao ba ni push up sa PNPA? Murag lahi man tong sa PMA, Philippine Military Academy, lahi man po tong push up sa ROTC. Kini murag lahi man ang push up pa, mura man og panggabi ini nga push up. Pero okay siya ha. Ingon sa okay siya kuno mga higala. So katong kang Conor McGregor versus Floyd Mayweather mga higala. Kini ni ang dili na lagi kumbati sa boxing. So pag ingon mahigala ang Basti Duterte nga sumbagay, ingon story mahigala nga arita sa boxing. Medyo makakumbati-kumbati story sa boxing. Kay naaman ni basic. May buwan mo. Tanawa ko to dong balik ko dong atong nagsumbag story dong. Atong sumbag niya tanawa ko ang iyang footwork. Balik be, Tore, katong kane. O, tama ha? O. Tanawa ang iyang kwan. Ang the way manumbag siya mga kagilan, kamao-mao bagyod, no? Okay? So, asa man, ang kwan na ang audio na gamay. Katong audio nga dili kay sabasad, tanawa. O, kano? O. Mas kusog pa ko. Tutok! Ang push up Tanawan ng push up pa Ya, tanawa, i-observe ang Kambasti ha. Ang Kambasti ba yung mga higala, ang footwork ni Basti, Lupig's footwork ni Tore. Tanawa ang Kambasti. Kaya nga naman, kung man iya, mixed martial arts, kung man iya, sa taekwondo man iya. Nya, misud sa boxing. Tawa, asa man ang audio ni Dong. Pero video, kini noon og maka-igo na Basti mahigala mo ni paningkamutan pon Tore. Ya dili gyud i-open pod iyang naong kay delikadog maigo siya sambahan sang tan-aw na koot. Kini story mahigala naman ang sige. Tanawa ang iyang footwork. Ang footwork ni Tore mahibaw-an nimo mahigala nga dunay na mauhan gyud boxing sad, Og imong tan-awon mga sugiting paminaw. In fairness ba, sige, obserbare mga kagalaan. Og maghisgot ta og kini ni ang punches thrown. Tanaw ko mas daghang punches si Tore. Pero ang power punch diha na magkuanta. Umpila ka power punch. Kay kini gud mahigalang pareha ka Manny Pacquiao og kang Barrios mahigala mas daghan man og total punches thrown si Barrios. Pila gud kang Barrios 120 ang total punches thrown ni Barrios. Ang Pacquiao 101 ra. Pero ang problema lang ang total mga kagalaan nga power punches ni Pacquiao mas daghan kaysa kang Barrios. Ang power punch ba kanang kusog bitaw nga kumo ka nang timing kagid ba, no? Motoy kwan. So kini tawa, kini story og kag pag-score lang may man maka-score magkuan no.
Naman na yung points na mga higala ka nang inigtira ni mo. Ha? Pero kini kang basti, medyo dili kayo ni rapid ang kabasti, pero maigo sa kayo ng kinumo ng basti, mga higala kidako na ba? Delikado, magkatuog sad mga higala. So, kini ni ang gamay lang, pinumdos na gidali, kaya itong apilon o kwintada ang push-up. Pagsugod pa lang anim, kasabot naman tanga, dili ni ingon niya, kuan yun, kini hagita mga higala, interview naman tong basti, mga suginting paminaw, kaya gisakyan pong turi. Pero kini story, ang tigo sa ginawa duwa sa ikaw galingon ha, kamausan mo pa trending ha. Buwahan may higala, 55 years old na god, 56, o mo retire siya, automatic na pwede na mag-vlogger. Kamo sige mo pa trending mo. Pag ingon niyang dawat niya nga okay. Boxing. Ore. Practice din story. Kalawa gud mga kaigalano. Sige. Kini ni ang mo ni mahigalay ilang yang practice hantol gani karon nagtraining si Tori Magala bisag uwan nagjogging ron asa man to nagwan-uwan to sa Manila ano jogging story aman to dong kanio nani siya kwandong nani siya audio tama bahala nag-uwan rain or shine ang training praktisado general good ni sa PNP ang magdi sa kamo practice mga kagalaan perting uwan na pero jogging. Arita mahigala sa kwan. Tanawa ang footwork ni Tori mahigala doon na na mauhan mga kagalaan sa boxing. So pag PNPA pa din nila, Philippine National Police Academy. Tanawa tong yung picture dong. So mo ni nakahatag niya og confidence mga kagalaan kay naman sa inaagian ani. Tao? Ipadako ko ron iyang kwan. PNPA Boxing Corps Squad Cadet Tori. Tanawa. Boxing ko na siya So sa pagkabata pa niya, apil sila mga higala sa squad niya mga boksidor dito sa Philippine National Police Academy. So, muna yun mga hinamduman ni Monistor o i-refresh na mo. Muna kung giingon nga prehab driving nga maay ka mo drive mga higala kanya ito batanon pa kanya. Kahuman, nakakadrive for how many years? Pagbalik ni mo, di ko kakakwanda yun. Pero, imo na mga higalang i-refresh after mga mo drive ka mga 5 kilometers, mabalik naman ani mo. Sumos ko yung pagtuon ni Tori mahigala nga okay ni. Lupig nila sa Manny Pacquiao o si Barrios. Kaya imagine ka katos Manny Pacquiao, pag human eleksyon, nag-training dito may sa Amerika, mga 2 months man, pero kining ilaw, wari si Mana. Pero maayaw mga higala, kamao mo patrinding story, no? Invite na media dayon, sige, kubiri niyo, kaya ma-practice na. Pero kini, bisa pag maingon ta nga tinudon yun kay ingon mas lakson may gila, naay mga sponsors, ha? Bitaw tinudon yun doon na yung mga sponsors, kay malingaw masaya magtanaw may gila, PNP Chief versus Davao City Mayor, ha? Pero ayuhon yun ang kontrak og tagik. Ayuhon og suwat ang kontrata kay basin ning human onyag boxing mapusasan si Baste. Klaro gina nga wa gyud ka sports gyud ha. Pero kinsa may dakong problema pa nay paghimo pa lang dance kontrata ini malangan-langan gyud kay kinahanglan man ni nga magsabot sila gyud. So tinuray lang bisa pa ingon madayon karon Domingo kini iya pung Torres sige okay karon Domingo dayon. Medyo alanganin kay sa oras kay mo to giingon Edward Ligas kanus aman ang weekend ugma. Kanya kinahanglan man nindo nagipinirmahan nga kontrata ini. Butangan tog rematch clause, dunay automatic rematch provision. Pero sabutan gining maayos mga abogado kay klaro gyud nga way basulay ini kahuman. Kay dilisod man, ya kisa may doktor pod, kanang ring physician aning musugot. Magduduha man pong doktor aning musugot ka nga mo. Ikaw may ring physician ani kay basig mga tigpo ni sila hinoon. Pero ingon story mahigala with or without basti motunga si Tori sa Rizal Memorial Complex kay gibutangan na kuno og boxing ring. Ready na ang mga sponsors.
Aligre ng istasyon na mga higala. Ready na mga sponsors. Pero naon ba nimo ha ang footwork ni Ture mga higala mantigo sa mo kanyo dunay basic. Ha? O kinini ang kuan asaman mo pustaan ni panalitag ba dayon. No? Pero sa ako nang giingon pagsugod pa lang ani medyo lisod-lisod gyud kay di man ni pwede og di sa magkita daan magpinirmahes kontrata kay ang abogado pud ani mahigala nga monotaryo di man pud monotaryo og dili ni sa duha motunga gyud. Kuyaw-kuyaw man ni og notaryuhan lang nimo na og wa diha ang tinuod nga kuan kining mga parties kontrata kay basin niya hinuog na yung mga tigpo ani mga kuan na ba ni mga prominent persons public officials sa ba ni sigurado gyud kang simbako ba lang mo anticipate magkadaan so inigsabot ani inigpinirwahes kontrata magatubang ni sa duha una no kay kisa may mo kuan kinini ang mo monotarize paminaw ko ay abogado mo sugot monotaryo og di sa matubang sa duha kay mga prominent persons man simbako dunay mahitabo ba unya unya moingon unya mabasol hay noon nga pag notaryo na wa man ko dito. Ambots doktor ni obra attorney Jan Kagulada og akong sultihan og mosugot basag siya mo ring physician usa. Ato ni agi katawa mga sukitig paminaw pero porbida. Medyo may na lang po makalimot-limot tagamay makigalaan sa mga kuan. Makalimot-limot tagamay mahigala sa mga problema sa nasod, ha? Kaya kay Bastion nag-training po sa man iyang gikuan dong. Gawas aning sumbagay dong. Kani unsa man ni nag-gym din siya. So wala pareham na sa praktisado. Kini hinuong push up ni Ture murag lahi ning push up kalo ko kita ning push up da. Dili man ni magitudlo sa C80 sa ROTC sa PMA murag di man ni abot sa PNPA mao siguro ni ani tingali. Ato lagi katawa mga sugitig paminaw kay Porbida. Kana pagka-push up Pero mo lagi na. Wata kasabot sa basin og gigamitan niya sunchon ni nga kwan pamaagisat. Nga kunuhay mo na yang push up kunuhay niya ingon sa nga tiguang naman ko di na kayo ko kuan na pero og para sa charity lang okay ra kog sumbagay na. Basi ba niya pasakay lang po niya day ba niya abot gyud sa aktor ka mao gyud. Ato lang tagag pagtagad mahigala porbida ha. Ato lang nang giuna usa kay kinini ang medyo ato man lang edad katawa ni mga kagalan before ta mabalik sa mga issues diri sa Kapitolyo mga sukid paminaw.